Son? Ibig sabihin, tayo ba nagkakilanlan ng bawat isa? Di pa. Pag-abi-abi, na labing kami itong taga Bicol, taga Maynila, wala namang Maynila rito, taga Cavite. Sana medyo naka-fellowship ninyo ang atong mga kaigsunan diri. Historian, kailan mo? Mga taga-dinhi, mga kaigsunan, kailan nagpamunan ito mga tawanan ito. Kilala niyo ba? Kailangalan. Naupangan yun kita, sukat karon magkahigala ay yun sa matag usa kay dako kayong kahimayaan sa Ginoo makita mo mga nagsuon sa landline dapat magka-iusa diha, magka-abi-abi. Karon sa atong pagpadayon sa atong pagtuon karon sa pulong sa Dios, ato na punta sa usa ka maayong higala. Ganiha atong nabatian, sabta nato og usa ka maayo katong mahimutang sundalo sa Ginoo. Aron karon ato na punta sa usa ka maayong butang nga kita mahimong magkahigalay sa atong usa. Ato basahon ang atong Biblia sa 2 Timothy chapter 1. Ikaduhang Timoteo kapitulo 1. Nga atong basahon ang versikulo 16 ngadto sa 18. 2 Timothy chapter 1 verse 16 to 18. Nagaingon, hinaot kaloy-an unta sa Ginoo ang panimalay ni Onesiforo. Kaysa makadaghan ako iyang gihupay, wala niya ikaulaw ang akong mga talikala. Inunuan sa iyang paghiabot diri sa Roma, gikugihan gayod niya ang pagpangita kanako o hingkaplagan niya ako. Hinaot ang Ginoo magatugot unta kaniya sa pagkakaplan sa kaluoy gikan sa Ginoo ngadto madlaw. O ikaw nasayod pag-ayo sa tanang pag-alagad nga iyang gihimo diha sa Efeso. Makinim pulong mag-amputa may suot. Dalay ko na mong amahan, salamat sa imong pulong nga mo'y maghatag ka na mo o kahayag sa among pagpanabot. Ito mo lang imong pulong suga sa among tilan o kahayag sa among dalan. Dalan paingon kang Kristo nga among maduluwas. So binaot pa. Nga nining kinabuhi kami magbalaan sa among kinabuhi. Kung dili kami masawayon nining kalibutan. O pero muntaga Lord, tuli kami sa imong kamatuoran, pinagi sa imong pulong nga mo'y isay-say sa among kaliwala nga kami Lord. Manag-igsoon o dili kay magsuon kundi usa ka higala. Naot pa nga kini mong palambuon sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing. O kung sa'y buot pasabot, yan yung maayong higala. Kini among pagampo, dahil mo sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Dili ato mabasa, si Pablo nagsulti diri nga sa iyong pagkapriso dito sa Roma, mingaw kayo ang iyong kahimtang, naginusara siya. O niyang prisuhan ra ba, kay guot kayo nga kwarto, guot, ngit-ngit. O niya ang bintana, tuwaras tumoy. Taasa kayong ang bintana, tuwid gamay lang ang iyang bintana. O niya ang iyong higdaanan, maupod ang iyang kahianan, maupod ang iyang kalibangan. So, naagit siya sa kaluluoy nga kahimtang. O niya, why biduaw kaniya, wasay amigo, so naagit siya sa kamingaw, pag-antos. Apan, dihay usa ka tao, nga nalingkamot yun, nga miduaw kaniya, usa siya ka burumupyo sa Efesus, tayo kayo ni, muro nagmiingon din nagtupaingon sa Samar, ang kalayon. Apan gantusan, ninitawhan na bisitahon si Pablo, aron siya dasigon sa iyang kahimtang. Ang ngalan niya, mao si Onesiphorus. Onesiphorus, ang iyang tinuod nga kahulugan sa iyang ngalan, mao ang magdaag ginansya, o digali, magdaag kaayuhan. Sa manato, gihinganlan ta sa atong ngalan, mao nga ginikanan pagbantay mo, paghatag og ngalan sa inyong anak, kay anak mo na yung kadat-an. Mabitaw nga atong usbon ang ngalan karon mga ulitawin niya sama sa hayag ko si Barzibal, ang iyang gitawag sa iyang inahan Iro. Dili man tawag Iro na Aso. no? Percival, na si Percival
nga na po'y uban na lahi. Kinahanglan ang atong nga makahatag o kadasig, magdag kadasig sa isig katao. Ako po nga, kay reliyoso na akong nanay, managingan lang ko Isidro. Kay anak man ko Mayo 15 din sa Inupakan, diha, manang San Isidro, Labrador, Dadula. Ang buto sabot, ang ngalan gyud nato dunay gyud buot ipasabot. Kinalang sama ni Onesiporos magda og ginansya, magda og benefits, magda og kaayuhan dito sa mga tao na nanginahanglan og kining kadasig. So kini si Onesiporos may bisita kang kay Pablo gikan sa Efesus ngadto sa Roma. Ngadto way sakyanan. Way bus na aircon, baktas lang. May suon niya bukid sa kasaka niya na antos yun din tawhanan kay tungod ang iyang ngalan, iyang gida nga mo iyang ipanginabuhi. Magdala og benepisyo, magdala og kaayo. Kita sa nga ang Kristohanon, kinahanglan atong pagadag-on ni ngalana nga dili ta mapasalawayon. Kinahanglan naagyo pagpuyo nato si Ginoong sa Kristo. So kini siya magdala siya ginansya ngadto sa taong anaa sa kalisdanan. Usa siya kamaayong higala. Karon makita nato sa iyang dunay say hiyas nga makita nato nga angay gyud natong pag maipasuparanan sa atong kinabuhi isip mga Kristohanon. Ato sa tan-awon o kung sa pagkaanindot nang gisulti sa Biblia bahin sa usa ka igsoon, tinuod nga igsoon. Akong pagbasahon ang Proverbio 18:24. Ako nalay mo basa kay di naman tarot Sunday school. Kapitan lang. Kadtong makahigala og daghan magahimo niini alang sa iyang kawalingon kadaot. Apan adunay usa ka higala nga mopabilin labaw pa kaysa usa ka igsoon. Mintas daghan ta og higala, dili kay makaayo ka usahay. Kasagaran maoy makadaot. And dili tanang higala, pare-pareho lang o hunahuna. Apan, yan ang daghan atong higala, naagi usa. Naagi usa na higala nga mo pabilin labaw pa, kapilit, kapagkit kaysa sa atong igsoon. Kaya atong igsoon, magipagbugno man tao usahay. Labi ni ng yuta, no? Ng yuta, bisang managsuod na pero magbingkilay bahin ning yuta ning kalibutan di man nintang ato. Bisa pag naimong titulo diha may soon, imo nang yuta tituluhan nimo, apan magbayad lang gihapon ka og tax ito di man na imo sa gobyerno na. So mano mang magbingkil-bingkil man ta ana, no? So dunay labaw nga igsoon na thicker than blood ingon sa English pa nga mas kuan pa mas pagkot pa hangkot pa gyud ang iyang relasyon kaysa sa igsoon gyud. Napa po yung lain kung sa akong tinuod nga kahigala, Proverbs 17:17, Proverbio 17:17 nag-ingon. Ang usa ka higala mahagugma sa tanang panahon o ang usa ka igsoon mataho nga alang sa pagkaalaot. Usahay sa dunay magsuon nga magkabuwag nga wagyoy maayong pagpanimuot. Apan dunay higala nga mahagugma sa tanang panahon. Tingali ko tay higala nga mahigugma nato sa tanang panahon apan dunay tay higala nga mao si Ginoong Jesucristo. Siya gyud mo'y makasabot ka nato. Lain pandapit, Proverbio 27 versikulo 6 nagaingon dinhi. Matinumanon ang mga samad sa usa ka higala. Apan ang mga halok sa usa ka kaaway malimbungon. Kini kunong pag abi-abi ning usa ka away, mura mahigog maka uy kagwapa nimo dali kabuutan nimo pero ang iyang kasing-kasing tung harap mamatay ta. Halos ang tama. Tikon ta diha. Pero maayo ni pamaba. Labi ani buutan ka kayo. Mas maayo pa kuno ang halok sa usa ka higala nga matinumanon. I mean, mas maayo pa ang samad. No? Samad. May tinumanon ang mga samad sa usa ka higala. Usahay badlungon ta sa katong taong higala nato nahigugma ka nato. Badlungon ta kay di niya gusto nga kita mangadto sa kadautan. Usahay sakit na apan mao nay kinahanglan nato higala. Kamantigo mo badlong.
kanato. Pero kanto may ay ito ko, hindi na, sige na siya. Kuyaw na, no? Yung napag-ilain, yung Biblia, diyan sa Proverbio, 27, 9. Nag-iingon sa Proverbs 27 verse 9. Nag-iingon, ang lana o ang pahumot nagalipay sa kasing-kasing. Ingon ni Ana, ang katamis sa higala sa usa ka tawo nga nahiabot uban ang kinasing-kasing nga pagtambag. Sa English pa, sa ESV, oil and perfume make the heart glad. And the sweetness of a friend comes from his earnest counsel. Kato kung pagkatamis, no? Pagkatamis sa usa ka higala, makita nato unsaon siya nato, unsaon niya pagtambag ka nato, makita gyud malamdagan. Sama sa lana o pahumot nga kana kuno magkauban, kalamig kayo na. Lana o pahumot nagakalipay sa kasing-kasing. Mao na ang usa ka higala. Dugang pa, Proverbs 27 verse 7, nag-iingon, ang taong nag-inusara masulubon, apan kung dunay amigo, mapalig-on o mahadasig. So mo ni atong kuano nga, di gyud ta mo pahilayo sa uban, labi nagmakakita tag mga tawo nga naa sa masulubon, kita gyud mo duol kaniya ato siyang amiguhon aron siya atong pagkadasigon ug ligonon. Kay ug unsay atong gihimo, mao puy pagahimuon sa uban alang diha kanato. Unsay atong itanom, mao puy atong paganihon. Lami na ba ning tanom ta? Mutanong ta usa ka pugas mais, unsa may muturok na na? Mais. Mais. Unsa may bunga? Mais. Pila ka lugas nga mais? Daghan. Daghang puso, tingali na yung unang ka puso. Pila ka lugas mo sa kapuso, tagsa ka gatos. Imo ra usa. Maayong binuhatan nimong usa, maani ka daghan kaayong mga maayo ikan sa mga tawo naglantaw po sa imong kaayuhan. Ngunang mas labaw gyud nga mohimo kag maayo sa uban sama sa usa ka amigo kaysa magpa-sulti-sultig mga dautan. Kay daghang pong dautan maabot ka nato. So nini nang mga butanga, dili nagpasabot kung unsa ka maayo ang usa ka tinuod na higala. Atong tan-awon karon ang hiyas niini diha sa kinabuhi ni Onesiphorus. Tungod makita gyud nato og unsa siya ka maayo nga higala ngadto kang Pablo. Primero, ang usa ka higala nga maayo gyud, usa siya ka makugihon. Makugihon. Tanawa ang giingon diha sa 1:17. 2 Timothy chapter 1 verse 17. Hinunua sa iyang paghiabot diri sa Roma, kinisulti ni Pablo. Mao'y nag-witness na tukang witness ka nato bahin kang Onesiphorus. Hinunua sa iyang paghiabot diri sa Roma, gikugihan kayud niya ang pagpangita kanako o hingkaplagan niya ako. No? Hingkaplagan niya ako. Pagka-anindol din sultiha sa English, no? Sa English pa, nag-ingon din but when he arrived in Rome, he searched for me and earnestly and found me. Naning kamot yun si Onesiphorus nga makita yun si Pablo. Nga naman, kinsa man si Onesiphorus sa kinabuhan ni Pablo. Si Pablo mooy nagtudlo kag Onesiphorus. Mooy nag-disciple kaniya. Mooy naghatag sa kamatuoran sa pulong. Busa ang nadawat ni Onesiphorus o unsay naa sa kasing-kasing po ni Pablo. Sumala sa ingon ni Pablo sa 1 Corinto 11 versikulo 1, mingon si Pablo, sundugan ninyo ako sama sa akong pagsundog sa Ginoong Hesukristo. Busa, kung kita maminaw usa ka magawalitan, aw na to eksakto bagyo ang iyong kinabuhi. Siya gyud nagsubay ba sa kinabuhi ni Kristo? Kay kung siya nagsubay kinabuhi ka Kristo, siya po makapaghatag po siya o maong kinabuhi ngadto sa mga tao nga iyang gipantun-an. Mao ni si Onesiphorus nadayag lamang diha kung unsay kasing-kasing ni Pablo.
Kaya tungod kini si Onesiporos, pag-amot niya sa Roma, gikugihan gud niyag maayo. Gikugihan gud niyag maayo o pagpangita kang Pablo o hingkaplagan gayud niya. Nagkamo kayo ng Roma. Wala nagtudlo ka rin kinsa ning Pablo. Haman sa mga preso. Gipangita gud gikugihan gud maayo ni Onesiporos. Mao ni tataw karon na kining si Onesiporos usa ni kamaayong higala. Pangitaw gyud niya kadtong tao ang iyang pagadasigon. Doon na siya kasibot. Ngayong pangitaon tabangan gyud to iyang amigo o iyang tagaan og maayong tambag. Gipakita niya sa pagalingon nga ako imong igsoon. Dili lang kay igsoon kundi amigo. Mabitaw kiting atong mga kaigsuonan diri bisang mga kalalakihan na kasi sila may magbalan kinahanglan gyud abi-abihon ang matag usa. Duolon. Kumusta ka na? Kay anahan nato ihatag ang atong kasing-kasing sa mga igsoon, mga bisita nato wa pa kay mauro na sila. Di ba? Ato gyud ato, kumusta man na? Kumusta man na? Ay ka naman. Kinahanglan gyud ato gyud ang kugihan. Kay kanang atong gibuhat makadawat po daghan kayong ani niya na. Unya sila po, magtigol po sila mo, abi-abi sa uban. Hantod na mo kuyanap ang pagkamaayo ni ining atong nason, ining itong baryo, kay tungod nagpugas kita og maayong binuhatan. Unya, wala din mo surrender ni si Onesiporos. Balik kakapoy niya, lalang baktas niya. Tubo Roma, pangitahayos Pablo. Wag yan sumusurrender. Mauni ang iyang pagkamaayo nga amigo. Busa may suon, kailangan magkugihon kita diha sa paghatag og maayo, pagbuhat og maayo sa atong isig katang. Labi na kung ikaw mahimong amigo niya. Dili lang kay ila-ila, kundi mahimo kang amigo niya kayo. Ikaduha, ngayon sa makita nato sa kinabuhi ni Onesiporos, usa siya kahigala nga muhupay, makahupay. Basa nga to 16 o sa 18. Mingon din 2 Timothy chapter 1 verse 16 o sa 18. Hinaot kaluy-an unta sa Ginoo ang panimalay ni Onesiporos. Kaya naman, ampo nagis Pablo kay giduaw man siya ni Onesiporos, ampo siya nga hinaot unta nga siya kaluy-an ang iyang pamilya sa Ginoo ni Onesiporos. Kay sa makadaghan ako iyang gihupay. Wala niya ikaulaw ang akong mga kadena nga akong talikala. Hinaot nga ang Ginoo magatugot unya kaniya sa pagkakaplag sa kaluoy gikan sa Ginoo niya tong adlaw. O ikaw nasayod pag-ayo sa tanang pag-alagad nga iyang gihimo diha sa Efeso. Ningon si Pablo dinhi makadaghan gibuhat dinhi Onesiporos. Wa gyud sa wa niya undangi sa makanunay. Iyang gihupay si Pablo. Kaya nang kasakit ni Pablo. Wa say sala. Ang sala na ilang himong sala nga itong Pablo katong pagwali sa maayong balita. Sa pagpanudlo sa matarong nga pinulungan. Sa pagpanudlo sa matarong nga pagkinabuhi diha isip mga Kristohanon. Apan siya gibilanggo bahin niya ini. Daghay mga suko nga mga tao nga mainggitin kung ikaw nagtuturo at nangangarat na mumuhay ng tama at matuwid. Sama sa atong gitunang ganiya nga ang tibok kalibutan magdumot gid kanimo tungod sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. So kini si Onesiporos nagyod siya makahupay gud sa mga tao nga dunay kaguol, dunay balatian, dunay kamingaw. Iyang gipalig-on si Pablo. Pero si Pablo, kinsa si Pablo? Usa ka apostol. Dakong apostol ni siya. Usa ka tao nga naagad doon sa kasing-kasing sa Dios. Apan, siya gihupay sa usa ka tinun-an niya. Bisan pa katong gagmay nga kaigsura nato, makahupay sa leader. Makahupay. Mo na nga, bisan tao, gagmay lang nining kalibutan na, bisan pa nining iglesia, gamay lang tao, pobre rata, watay ingon sapi, watay grado, kinahanglan yun makahupay ta nagtong mga graduhan.
Kinahanglan kitang mga gagmay, maoy makahatag nila og kahupay sa ilang kinabuhi. Kinahanglan gyud kana. So gitagbo ni Onesiporos ang kinahanglanon ni Pablo diha sa prisuhan. Dili man pinaagi sa material, dili pinaagi sa pagkaon, dili pinaagi sa kwarta, apan pinaagi diha sa kalinaw, sa kasing-kasing ni Pablo, gihupay kini ni Onesiporos. Unya giatiman niya si Pablo, wa siya mabuhi, wa siya mo buwag, unya labaw pa siyang nahimong maayong nagatiman sa iglesia sa Efesus. Kung maayo ta mo mutambag, maayo ta mo amigo sa ubang mga tao nga dili kailan nato, labaw na gyud nga maayo ta mo tambag, maayo ta mo hupay sa atong iglesia. Manay akong sulti sa mga kaigsunan diri, mga kalalakinan, nga kinahanglan gyud nga kita mga leader, kita'y makit-an gyud og kining example sa atong kinabuhi. Nga kita gyud mo'y makita nga dili gyud ta masalawayon, kundi mapaulawan kadtong mga dagkong baba nga nagtumo-tumo og sulti kanato. Busa, kita po mga magsuon, mga miyembro ng iglesia ha, ayaw mo kalisang kung unsay mabatian ninyo sa mga tao na sa gawas, kung kinsa ta, kay tungod na ata diha sa kamatuoran. So ato'y kaduha, nga ang usa ka tinuod nga higala, usa siya ka higala nga makahupay sa atong kabugaton sa kinabuhi. Makahupay sa mga problema sa atong kinabuhi. Ikatulo, mga igsoon, ang usa ka maayong higala, usa to'y primero, makugihon. Kugig kita sa maayong buhat. Ikaduha, ang usa ka maayong higala, makapahupay sa mga taong dunay kabugat sa ilang kasing-kasing o kinabuhi. O ikatulo, ang usa ka maayong higala, maunungon. Sakto ba ng Bisaya? Maunungon. Muunong yun. Versikulo 16. Nagaingon. Hinaot kaloy-an unta sa Ginoo ang panimalain ni Onesiporos, kaysa makadaghan ako iyang gihupay, giunungan, wala niya ikaulaw ang akong talikala. Usahay, nagali kahuyang gisulti og mga bakak ba ang sa inyong leader. Ingon nga, kanas pastor boy, dautan ng pagkatao. Di ba, imong pastor na, uy, di na ako pastor na, uy. Kaya maulaw na ta, na kay tungod, na may patik ni pastor boy. Pangitaas ang tinuod ba? Okay. So usahay, mao ni kakuyaw nato nga kadto no mga dautan atong pagaunungan unya katong mga nagbarog sa kamatuoran mao atong likayan. Kini si Onesiporos ni unong gyud kang Pablo. Wa niya kaulaw o unsay kahimtang ni Pablo. Bisan pa siya na priso, tuwag siya nagpaatbang gyud di sama sa mga sulgoon sa atong Ginoong Kristo nga nagaingon ang Ginoong Kristo karong gabiuna inyo kong biyaan, managan ka mo. Mingon si Pablo, Ginoo, mamatay kong kauban mo, di ko mabiyaan mo. Mingon pong Ginoo, timan ni Pedro, sa makaduhang tuktugaok sa manok, ikalimod ko nimo sa ikatulo. Di na mahitabo, Ginoo. Pagkaugma pa, gilimod ko niya katulo, na malikas pa. Apan ang ubang mga tinunan-tuan ng lagwang ng atos kabukiran, kay mahadlok mo sila maunong ngadto kang Hesus Kristo. Apan sa dihang nga kunsaran sila sa balang espiritu, sila gyud martir, namatay gyud sila pinaakay tungod sila nagwali sa mga balita, nabag-o ang ilang kinabuhi, ilan ang gikabot ng mga tao nga naagos kangit-ngit aron lamang diha sa pagwali sa mga balita ug sila mamaluwas. Mo na nga kinahanglan kita mga igsuon, muunong gyud ta diha sa eksakto, dili sa dautan. Sa kayuhan gyud. Wala niya buhata kining maayo diha paghupay kang Pablo sa makausa lang, kundi sa kanunay makadaghan o wala gid niya ikaulaw ang mubarog sa kamatuoran. Wala gyud. Subo kayo nga naay mo barog lang yapon sa kasaypanan. Mo nay kinahanglan nato bantayan. Kung suod kita nga higala adto ta higala gyud sa eksakto yung atong baruganan. Dili gyud ta musibog diha sa kayuhan.
So nining pulong nga maigsoon, kinahanglan usa ta usa ka maayong higala. Atong build kita atong pamaagi nga kita makakabot gud sa matag usa nga primero gud maayo tang higala. Unsa may maayong higala nato maigsoon? Unsaon man nato nga mahimutang higala nasa atong mga silingan. Unsaon man? Taganon to sila sabaw man paniud to, maayo na. Pautangon nato sila kwarta kay aron puhunan, maayo na. Di ta manulti-sulti dautan sa atong silingan, maayo na. Pero ang labaw gayon, na mahimo kang amigo higala kaniya hangtod sa kangturan kung ikaw magwali. Sa mayong balita, imong i-share gyud giunsa ka pagluwas sa Ginoo. Kinsa kaniadto sa dili pa magluto, giunsa ka pag-usab, mao nay imong iwali sa imong silingan, sa imong mga anak, sa imong mga kaigsunan, sa imong paryente, mao nay isulti kay tungod mao nay buhat og maayong higala. Aron sila maluwas. Kay kung wala sila kaluwasan may igsoon, tuwa gyud sa kapildihan. Kay nagaingon sa John 3:18, nahukman na silang daan. Gihukman na, nahukman silang daan. Muna nga, milagro lang yun na sila maluwas. Apan kay tungod, buhi pa sila, doon na pagyoy panahon na sila yun maluwas. Kay tungod, makabati pa sila og wali, makabati pa sila og tambag nimo bahin kang Kristo. Og mamatay sila, makabati pa bukod sila. Dili na. So, kitang mga naargyos kamaturan, muhigala takan diha sa mga tao, atong ihatag ang pulong sa Dios, ato silang pasabton sa hinay-hinay, bisan sila mga oras nimo, murag iro nga paghagong ka, sige lang, hinay-hinay. Ang iro gali katun-an, no? Paludhon mo ng iro, mapakamangon mo. Kana pa kang tao na binuhat sa Dios, simo sa iyong dagway. Doon na siya espiritu sa iyong kagalingon. So ato mong hinahinayan, mahimutang maayong higala sa atong isigataw. Labi na, kinanglan magpabilintang higala sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ta magpasaluwayon, nining kalibutan, kinanglan makugihon kita diya sa pagsimba, sa iyong pulong, makahupay kita sa kasing-kasing sa matag usap, o maunuhon kita siya diha sa atong mga igsoon nga duna sa kabugaton. So, ato ning tuman ang igsoon, buhaton nato ning nga dunay paghupay sa atong isigkataw, dili noon kita mooy makabalda nila, pandol sa atong isigkataw. Kinahanglan kita mo'y bakod atong mga taong nahapa tungod sa ilang kinabuhi nga naagid sa sala. So mahimutang maunungon. Apan, dili na nimo mahimo sa imong kaugalingong paringkamot. Kinahanglan primero nga ikaw gyud musalig kang Kristo nga maoy imong manluluwas kay si Kristo mo'y magbag-o sa imong kasing-kasing. Alis lang ka kasing-kasing nga bato, alis lang ka kasing-kasing nga gahi, kundi alis lang ka kasing-kasing nga humok o butangan o espiritong bago sa imong kinabuhi aron ikaw makakuha sa dagway ni Kristo nga maoy higala nining makasasala sa kalibutan. Isurrender sa imong kaugalingon kang Kristo aron ikaw mabag-o o ikaw mahimong maayong higala ngadto sa mga tao. Amen? Amen. Magampot tamang ison at sa tinan sa atong Ginoo. Lord, salamat ning kabuntagon ng imong pulong. Libre kaayo sa matag pandungo, sa matag usa. Labas kayo ang ilang pagpaminaw. O naagyod sa ilang kasing-kasing, gidawat ang kamatuoran. Kining kamatuoran nga ilang nadawat mo ni makahatag nilang kagawasan. Amen. Tinawat pa, tabangi sila sa pag-usab sa ilang kinabuhi. Diha sa nga sila musalig kang Kristo nga ilang Ginoo ug manluluwas. Tabangi sila Ginoo, tabangi kami nga mabag-og yun ang among mga pamatasan o kami mahimong grasya, ganansya. Kami makahatod og mga kaayuhan dito sa isig kataw nga naagos kangit-ngit ning salaning kalibutan. Lord, himua kaming maayong higala ngadto sa mga katawan. Makining among pagampo, diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.